Now, nasayod ta sa story ni Moses. Ang pagtunga sa Red Sea, ang pag-provide og water taliwala sa wilderness, ug ang pag-lead og millions of Israelites padulong sa Promised Land. Mao na mahinumduman nato ni Moses. Pero before si Moses na tao, before si Moses na mong great leader, na usa ka mother nga nag-atiman ni Moses. Before ni Moses gikuptan ang rod o gitunga ang Red Sea, na isa ka mother nga mikupot sa usa ka baby, helpless, innocent nga Moses. Let me give you a short background of this mother. Ang name sa mother ni Moses sa Bible gitawag siya si Jochebed. Jochebed. And walay biography si Jochebed. Wala gisulti kinsa iyang parents, asa siya na tao, pila iyang edad, kinsa iyang mga siblings. Gamay ra kayog detail sa name ni Jochebed. In fact, gimension siya sa Bible, twice lang yun na mention ang name sa mother ni Moses. Walay mga highlights. Para sa kalibutan, murag ordinary woman, ordinary mother lang si Jochebed. Pero kailang Ginoo niya. Tungod kay every person, every great leader, every servant of God, naagi mother nga gamito ng Ginoo para sa iyang pagkatao. Amen? Amen. And kung walay Moses, kung walay Jochebed, walay Moses. Hinumdumi, kung walay Moses, walay miracle, walay natunga nga dagat, walay mana nga natagak from heaven, walay law of Moses, walay 10 commandments kung wala si Moses. O kung wala si Jochebed, wala si Moses. So di na to pwede i-disregard ang ang role sa mga mothers. And remember this, beloved, walay ikaw kung walay mama nimo. Wala ka karon maglingkod sa imong lingkuranan kung wala imong mama. Before ka gitagaag name, before ka nimong successful, before ka ni atubang sa kaminyoon, before ka nahimong achiever sa imong goal, na usa ka mother. O yun ang Bible, nag-start lang ka sa isa ka heartbeat sa mother's womb. Sa atong modern times karon na anay mga check-up, ultrasound. Una yun akong nadunggan ni 30 among firstborn son, ang iyang heartbeat. Di ba? Kana magpa-ultrasound. O ingon ang science, nag-start lang ka sa isa ka heartbeat sa imong mother's womb. Gikan sa gamay kay nga cell, nahimong usa ka DNA, nahimong isa ka life, nahimong isa ka baby, and for 9 months gatiman, giprotektahan, giprovide tanan sa imong mother sulod sa mother's womb. I can still remember sa time mga 6 months pa si 30 sa bakan ni Kathy. Kasagara mga first baby, mga pinangga kayo. Mabitan si 30, makitaan po sa lawas. And during that time, 6-month-old si 30 nasa mother's womb, sa bakan ni Kathy. Kusog na musipa bataa. Mamatid, mulihok. Mabitaw na pagkatao ni 30, dali siya opera, kay wa naman halos nagpitik iyang heart. Kay iyang cord kaniyang pusod na tuyok sa iyang liog. Pag-check sa doktor, wa naman halos nagpitik ang heartbeat sa baby. Dalig hiwa. Muna nga isa sa reason nga gisisaryan si Kathy. Kay luhagan ka ng bataa. O I can still remember during that time, kanilaging bago patang maamahan. Mas Kathy, agay. Ano man ka? Ang tiil ni 30 mo, makragod sa mo, naanagod sa tiyan. And di ba mothers, makarelate mo, every time mo lihok, musibog ang bata, muagay sad mo. Siguro manghiwid ang baby sulod sa mother's womb, musakit agay. And many nights, nga way tarong tulog ang mga ginikanan. Ang mga mothers. Apil na mong papagod. Basta di katulog ang asawa, di pod katulog ang bana. So, can you imagine, napakasasabakan si mong mama. Every time di ka katulog sa sulod, di pod katulog imong mother. Every time musipa ka, musikad ka,
masakitan o giantos sa imong mother ang pain. Kung uncomfortable ka sulod sa bakan sa iyong mama, di pod ka tulog imong mama. Sa time nga nag-need kag nourishment, yun ang kinumdum ko sa study, pagka buntis ni Cathy, kusog di mo suyop og calcium ang baby. Munang naagi na calcium aid, naagi mga vitamins ang mga mothers pag-supply sa calcium. Munang dali mabako ang mga mama, muwik ilahang spine, mga uban mga pangag na sila. Kay muhina ang supply, kusog king demand sa calcium, kay ang bata kusog muhigop og calcium. And then ang supply sa calcium sa mother kulang, munang dapat nagi supplement. Tungod kay need ang baby, limang ka, imagine mo, isa ka masterpiece, isa ka DNA, isa ka baby, isa ka life, ug ang ni-supply tanan sa need na nga life, ang mother. Munang dapat kumpletog vitamins, prutas, vegetables, gisupply na tanan sa mother nimo. Munang inaana ka ka-healthy sa time nga natao ka. And during pregnancy, you know, ingon nila, basta mabuntis daw ka, muda kong ilong, no? Mo ito mang ilok. Wala ko natanaw ang Cathy daw, ni itong biyang ilok. Ma-change imong body. Dali nakakapuyon. Di nakakatulog og tarong. Back pain, body aches. You still remember, during our time sa Davao pa mi, sa buntis niya si 30, I think, 7 months or 8 months si 30, hapit na sa mga anak. Yung doktor, ma'am, paglakaw-lakaw, ma'am. Pertigid, birtig, buntod, yung gibuktos dito. Nami sa babaw sa part sa kabantian, nami baktasanan dito. Magmotor lang mi. And then siya dito, magtiktuyok na siya dito, magminaw headset, magminaw wali. Ako po, nagdibusunal dito, kilid sa motor. And lakaw-lakaw na siya dito. Kinahanglan na siya para healthy ang baby o dili kalisod daw ang mga anak. And that's true. Dagan kig changes once ang babae mabuntis na siya. And ang yung cravings, yung appetite ma-change. Gusto siya hilaw nga mangga kay iyang pahinggon. Di gyud pwede tagaag hinog. Katog yung hilaw. Ikabot pahinggon ra day. Morning sickness. Hantod magsuka na siya, ma-loss of appetite, duway gana mo kaon, pero kinanglan sa mo kaon tungod sa baby. You know, consider ang emotion. One of the struggling parts sa mother, ang emotion. You know, gipanganak si 30, namin sa hospital, and ay mga bed po sa kilid. Nakita na ko, for the first time, isa ka mother, imagine, bag-o lang siyang nanganak. And nag-suffer siya sa kanang gitawag nila og postpartum pain. I don't know unsa na exactly, pero ni-atake daw ang postpartum niya. Hindi mo, bag-o siyang nanganak, supposedly, hina pa kayo ng lawas sa mga mothers. Pero abi ninyo, ni-ambak-ambak siya sa bed. Nagsakit-sakit sa dito. Ang mga tubo, wire sa iyang body, iyang ipanglangkat, ni-ambak-ambak siya, itong gitabang din siya sa mga nurse o doctors. Wa siya kabaw, nga weird na kiyang gibuhat. Of course, kung normal siya nga state, dito niya buhaton. Pero tungod sa pain, tungod sa adjustment niya sa iyang emotion, nag-struggle siya adto. O gisurvive na sa mga mothers, tungod lang nimo. Hangtod gipanganak ka, hours of pain. You know, na nag-labor si Cathy, I think, for many days. Naabtan gid mig 12 days of Christmas sa hospital. First day, second day, dito ko natulog in town sa gamay king dalan. Taga-adlaw, in Carges. Tawag mo, nginak na rin palit og lugaw. Lugaw day. Tukay mga anak, di mga 7 days. Mura masakag nagtanog og mangga. Hantod the not 7 days. If I'm not mistaken, 10 or 12 days. One day, mingon ng doktor, in Carges, nanasad ni, ngayon na tissue, proceed to the baby station. Pangitaan ito imong baby. Sus, pag-ato daw sa baby station, sa ginawang, ano kung sakay, first time makita si mong liwat. Ambot lang, unsay feeling mga daddy. Kung ano, nadyo ka sa kinahon sa kong baby.
Pagtanaw dito siguro, daghan ng bata. Pare magnaong ta ng bata. Asa man akong giyon? Nadisong tungod, baby in car guest. Ikaw di hinungdan ha, wa mitulog. Ang isa ka masterpiece na tao. And you know, tanawa din ang pain sa paglabor. Ang mga mothers paing nun, way kabutangan sa kasakit. Sukad, ang pinaka-painful ng experience nila, ang paglabor, pagpagawas lang sa baby. Na siguro wala kay idea, kay wa man kay inosente pa man ka na nga time, pero wala nagpasabot nga wala nahitabo in reality. Nga wala pa ka na tao, gihatag na ang love sa mother nimo napakasayang sabakan. Ang sacrifice gihatag na daan, wa pa ka nakaingon og thank you sa imong mama. So before you complain, hunahunaa, na mother nga nag-suffer, nag-antos nimo. You know, walay perfect nga mothers. Pastor, wa kakabalo sa kong mama. Nasa'y mistakes, nasa'y failure, ihaming gi-abandon, ihaming gipasakitan, di ginamo siya mapasaylo. Well, that's true. O di na to i-deny nga imperfect ang mga mothers. Kung na may sala silang nabuhat, yes, normal na nga masakitan ka, usay siguro, lisod ka kapasaylo. Pero hinumdumi, paminaw, ang Ginoo mo gamit og mga imperfect nga mga tao para ma-perform ang iyang perfect nga purpose. Amen? Kinsagod, sukad sa history, gikan kang Adam, nga to sa katapusang tao, kinsa man ang perfect nga tao nga gigamit sa Ginoo. We're all imperfect. Even our mothers and even you yourself. Mabitaw na ang Bible na puno, forgive one another, forgive one another, forgive one another. Kay we are surrounded with imperfect people. And one day, kung mahimo na po kang mother, kung mahimo na po kang parents, basin, labaw papud ka. So, what ta nag-disregard sa mga imperfections? Ang point din is, bisag kinsa gamiton sa Ginoo para mataw ka o ma-perform sa Ginoo ang purpose niya sa imong kinabuhi. Amen? Gamay ramang ng amen. Amen! Amen! Amen. Now, let me give you a short background of the life of Jochebed. Ani nga time na slave ang Israel sa Egypt. Na slave sila, pila ka years, may kag slave gani wa kay katungod, wa kay rights, di ka ka-defense imong self, mura sila bag mga gamit nga ginabaligya, ginapalit actually ang slave sa una. And you know, pag abot sa Exodus chapter 1, na isa ka leader nga nahimong Pharaoh nga nahadlok siyag maayo sa status sa mga Israelites. Kibisa ng mga Israelites aning time, gihimo silang sulugoon lang sa yuta sa Egypt. Pero grabe man ang pag-multiply nila sa numbers. Nidaghan silang maayo. Munang ang unang fear aning nga leader sa Exodus chapter 1 verse 12. The more they afflicted them, the more they multiplied and grew. So ingon ang leader, dapat bawasan nato ning number sa mga Israelites. Kaya kung di ni sila mapugnan, managhan ni sila maayo, mo na sila mulabaw pa nato ug ilugon niya ang atong yuta. May pagka-Hitler ni siyang mindset ba? So sige mo niya, iyang gilisod-lisod. Ang first nga action sa mga Pharaoh nasa Exodus 1:11. Exodus 1:11. Therefore, they set taskmasters over them to afflict them with their burdens. So gipalisod-lisod sila maayo. Ang ilang mga kalalakinan, tigtrabaho sa oma, gidugangan ang trabaho. Aron nga kapoy ug hago na silang muuli sa balay. Hangtod dali silang masakit ug dali silang mamatay. Gipanglatigo, gipangkulata, gamay lang bikil, kastiguon dayon. Pero the more nila nagibuhat, walay effect. Migro gyapon ang numbers sa Israel. So unsay next nga gihimo sa Pharaoh, verse 16. Exodus 1:16. If it is a son, then you shall kill him. If it is a daughter, then she shall live. So gisugo sa Pharaoh ngadto sa mga midwives, sa mga nurses, sa mga birthing places nga inigtan-aw ninyo, inigtabang ninyo gani sa mga anak. Kung amo gawas gani lalaki, patiyan ng bataa.
Inani ka brutal ang hunahuna sa mga Pharaoh. In fact, dili lang ni political control, isa actually ni ka-demonic, satanic kayo nga desisyon. Imagi, pasugo niya, kay sa ulo pa may ultrasound, di pa makitaan kung lalaki ba o babae. So ingon siya sa mga midwives, inigtabang niyo sa mga anak, kung lalaki ang mugawas, hala, patya. Di man kang innocent nga baby, makahimo ka. Pero ingon ang Bible nga, wag yan po na ni-effect. Wa kaako ang mga midwives pagpatay sa mga inosente nga bata. Hangtod mi come up ang Pharaoh sa pinaka-worst niya nga decision. Verse 22. Exodus 1:22. Every son who is born, you shall cast into the river. So gi-command sa maong Pharaoh ngadto sa mga soldiers, sa mga sundalo, nga matag usa ka bata nga lalaki nga mataw, patya siya og ilabay ngadto sa sapa. Na dinhi nataw si Moses. Og mauni ang generation ni Moses. Og mauni ang world, ang life ni Jochebed, ang mother ni Moses. So could you imagine this situation, mothers? Kung ikaw ang naaning panahona, unsay imong feeling? Nga makita na to dinhi, regardless sa status sa atong ekonomiya, regardless sa status sa kalibutan, unsa kahadlok ang kalibutan, ang Ginoo mo preserve gyud og iyahang katawhan. Amen? Dili siya limitado sa status sa world. Bisan pag inani kasalbahis ang decree sa Pharaoh, nag-preserve gihapon siya Moses, nga mo preserve sa generation, o gigamit sa Ginoo ang mother ni Moses para ma-preserve ang usa ka-leader. And you know, let us remember, during the time of Noah, sa great flood, gi-preserve sa Ginoo ang family ni Noah. During sa era sa mga kings, gi-preserve si David, gi-preserve si Solomon, and throughout the scripture, makita na to ang Ginoo nag-preserve gid siya generation. Nagamit siya mga kings, queens, fishermen, tax collectors, shepherds, widows, ug daghan pang laing tao. Og this time, natimingan ng yun, nga nataw si Moses sa isa sa pinakasalbahis, ngit-ngit nga history. Now, recently, I think 2 years ago, kita siguro ta sa isa sa mga trending video sa social media, na isa ka group, isa ka organization sa US, anti-Bible sila. One time, gihimo na silang live, nga naghimo sila pag-disagree sa Bible, ang Bible ko rin nag-cause og division, ang Bible ko rin nag-cause og problem, patay, unsa. Ilang gigisi ang Bible gud atubangan sa kamera, andin na makpak silang maayo. Inana kahugaw na atong generation. I think 4 years ago, na ay country na mga nasod, nga nagahimo silang festivals, ug ang theme silang festivals, naong ni Satan, naong sa demon, naong sa impyerno. Ug proud kay sila nagahimo na nga festival every year. And even sa atong entertainment industry, tanawa gud sa Hollywood, international celebrity, local nga mga celebrities, tanawa ang theme. Tanawa ilang sinayawan, ang ilang music, ang attire, nagapromote og darkness, occultism. Tanawa ang wickedness, ang satanic nga mga symbols. You know, rampant na sa ato ang society, sa ato ang kalibutan. And even in the Philippines, tanawang news every night. Paminaw og news every night, every day, unsay sulod, patay, rape, criminality, violence, corruption, na puno na tag-negative nga mga butang. And you know, isa sa pinaka-victim din ang ato mga kabataan. Tungod kay sila ang babad sa social media, mas updated sa technology, munadaghan kayog live sa mga batanon karon nga nangaguba gyud. Nagkasaka ang cases sa suicide sa mga young people. Nagkasaka ang kaso sa depression, anxiety sa mga young people. Daghan sa mga batanon ang badlungon. Di na thankful silang parents. Wa na respeto silang parents. Daghan kay mga youth ang nagalayas ug nalulong sa bisyo. Now, tungod na sa influence sa ato ang dautan na kaayo nga henerasyon. And that is why, beloved,
wala lang ta nagkinahanglan og churches, wala lang ta nagkinahanglan og mga pastors, wala lang ta nagkinahanglan og mga soul winners, and wala lang ta nagkinahanglan og mga men. Nagkinahanglan ta og mga mothers nga mo-mold sa ilang mga anak sa pagsukol nining daotan nga generation. Mothers, according sa study, sa child development nga mga studies, nag-prove nga ang mothers dako kay role sa education, sa emotion, sa character, attitude sa mga bata. Before kami tungtong og university, before kami tungtong og institution, nag-start imong learning sa simpleng ABCD, humming nga song sa imuhang mother. In fact, napaka sa mother's womb, sa 9 months nimo sasabakan sa iyong mama, gitudluan na kas imong mama sa iyang tingog, sa pagfamiliar sa iyang boses. Mabitaw na ang mga baby, inikataw nila, basta si daddy magpatulog, dugay kay matulog ang baby. Pero moingon gani si mami, baby, si mami na muhilom dayon. Na magic word ni mami? No, according sa psychology o sa science, nga ang boses man good sa mama, unang na familiar sa baby sa time nga napa siya sa sabakan. Diha, nga aspect mga men, pildi kita. So, kung sawa ni mo, dong, inahanidong tingog. No, tingog na sa mother. And ingon po sila, nga kung imo kuno kanta-kantahan ang baby sa tang buntis pa yung imo asawa, masinger ang bata. Pagkanta ni Sophie, murag di man kay nindot og tingog, pero di po diabag. Ingon ko, wa kay nako ni kantahi. Kani si Zion mo kanta ni si Zion, yabag-yabag gani, wa na nako kantahi. Pero nindot ang tingog, gikantahan ako na. Ang mother, ang unang teacher sa mga bata. Ang mga mothers, ang unang nag-mold sa ilang emotion. Nag-mold silang character. Nag-build sa ilang attitude. Ang mga mothers, before ni mo gipa-enroll sa kindergarten, before ni mo gipatsuturan dito sa school, ikaw ang unang teacher sa imong baby. At young age, dako kina nga factor. Once ang baby ma-feel niya ang love, ang satisfaction, ang compassion, affection sa iyang mother, maka-build up na siyang self-esteem. That's according to study. Nga ang mga bata nga gipadako sa care gyud sa ilang mother na inindot kaayo nga life, kamao mo atubang o mga challenges sa ilang future. And yes, sa atong balay nagsugod ang education. Before ta magisgot og mga great leaders, kings, heroes, philosophers, general, president, and great religious leaders, dili na sila mutunga kung walay mother nag-atiman nila. Amen? I'm not saying way role ang mga fathers, way role ang mga teachers, pero ayaw i-disregard ang mga mother. Sa ila nagsugod ang tanan, ug sila ang dako kayong unang gitagag responsibility sa Ginoo. And even the Bible proved these things. Kinsay nag-influence ni Jacob. Ingon ang Bible, si Rebecca, iyang mother. Kinsay nag-influence ni young Timothy nga pastor sa New Testament. Ingon ang Bible, iyang mother nga si Eunice ug iyang lola nga si Lois. Kinsay nag-influence ni Moses nga mahimong great leader. Iyang mother nga si Jochebed. Kinsay nag-influence ni Samuel sa Old Testament, mahimong great spiritual leader sa Israel. Iyang mother nga si Hannah. And many more. Di na ko malimtan, di manipagtuboy sa akong mama, na, di ba akong mama? Bata pa mi, every time wali mi sa province, mangita kog damang. Yawa man ay flashlight that time, sulo akong gamiton. Ilang mo sulo. Youth, wa mo kailag sulo. Lahi naman mo, flashlight naman ninyo. Wala pa street lights before ang mga sa among province. Ingon di akong mama, di ko kalimot. Dong, mahadlo, ambot kinumdum mo ni mamang, mahadlo gani ka dong, ing na lang, Ginoo ikaw ang magbalantay kanako. Dong, kinumdum ba sa mamang anak? Dong, ing na lang, ang Ginoo magbalantay kanako. Nanukog namang,
Na, common ang wakwak sa amot sa inyo. Na ako tunga sa libon. Yeah, so akong dala, wakwak, kita diri, bata, I was elementary, nga time. Wakwak, yung bantay ka na ako, bantay ka na ako. Nabulantoy na, litok. Kunana sa kung una-una ato nga time. Yes, and last Sunday, na-share na ko ninyo nga, there was many times, makamata kong kadlaon, ako mama mag-pray, pinahungong Ginoo, maluwas unta akong bana, Ginoo, maluwas akong mga anak, Ginoo. Nag-pray ako mother. And that influence, na dako nga impact, hangtod karon sa akong life. Dakog part ang mga mother sa atong kinabuhi. So ang question, unsaon ba pagtabang sa mga mother sa pag-change sa mga young generation? Simple lang. Sa balay, unang na-develop ang faith sa mga bata, pinagis sa mga mothers. Sa balay, unang nag-pray ang mga mothers secretly sa ilang mga bata. O sa balay, ginatudluan sa mother ang basic na mga attitude kinaiya sa mga bata. Mubita ang mama, bawal na. Oh, nga, kaon. That's basic principle attitude. Ginatudlo sa life. O ang love, unang masabtan sa mga bata. Pinagi sa love, nga gipakita sa mother, ngadto nila. Dako kay nag-impact. Dili na basic, dili na simpleng mga butang, nanay long-lasting nga impact sa atong mga young people. Hinumdumi, unang gi-prepare sa Ginoo si Jochebed, ang mother ni Moses. Aron ma-prepare si Moses. Aron si Moses ang mag-lead sa millions of Israelites. Hangtod karon, bit-bit nato ang teachings ni Moses. Amen? Amen. Yun na, imagine na daw ang life ni Jochebed. Pag-ingon sa Pharaoh, sugod karon, nanay decree, nga tanang mga batang lalaki, bagong nataw nga batang lalaki, patyon o ilabay ngadto sa sapa. Pagkadungog ni Jochebed sa iyang husband, sa iyang entire family, unsa inyong ma-feel? Diba? Unsa inyong ma-feel? Kung ikaw buntis ang nga time, ingon ang doktor, ma'am, so si mana, manganak na ka. Excited ka manganak? Ini katao sa baby, anak. Wala na excitement. Wala na joy. Wala'y baby shower. Wala'y joyful nga announcement. Silence o anxiety ang nagputos sa tibok panimalay. O ang mga midwives na pressure ka cute sa baby sa patio na ko, or maminaw ko sa king or ang akong konsensya. And then sulod sa inyong balay, nagsimog, manikamot nga di madungog ang tingog sa bata nga dapat di pa sa gutomon matimpla na gatas kaya mga soldiers nagtuyok-tuyok na minaw sa mga tingog sa mga bata. You see? Ang pagtingog sa bata maoy bayad sa iyang kinabuhi. May imagine ninyo na. Kung ikaw si Jochebed, kung ikaw ang bana ni Jochebed, kung ikaw ay anak, igsoon ni Moses ana nga time. You see ang pressure. Tanawa. Unsay makita nato dinhi sa gihimo ni Jochebed. Exodus chapter 2 verse 2. Exodus chapter 2 verse 2. When she saw him that he was a godly child, she hid him 3 months. Yun ang pagpanganak yun ni Jochebed kang Moses. Ingon ng midwife, nay, utong ma'am. Pagtanaw sa midwives, it's a baby boy. Uy, baby boy. Baby boy, ma'am. Ma'am, unsa man ni? Laki man. And kibalo man tamam sa balaod. You know unsay na-feel sa mother ni Moses? Baby pa lang, bago pang naputol ang puso ni Moses. Siya, miss, ay lagpatya ang baby. Ay lagsaba sa mga authority. Ako na mismo ang mabutang niya sa sapa. Imagine na. Di ma-dare so sa ka-mother tan-aon niyang bata, patyon siya tubangan o gilabay nga way kinabuhi sa sapa. So ningon niyang mother, for sure, ayon na miss, ako na ang mabutang sa bata ngadto sa sapa. So nagkuha siya basket, kabalota sa story, balik ta sa Sunday school, gibutangan niya panapton iyang gitapakan ang buslot sa basket.
Gibutang niya ang panapton, gibutang niya ang inosente kaayo nga Moses nga pila pa lang ka days na tao. Gibutang si Moses, gipalutaw sa sapa. Imagine mo unsay feeling sa mother. Unsay feeling sa mother ingon na naon nimo imong pinangga kay nga anak. And sa unahan naay ingon ng Bible naigsuon si Moses nga babae gitawag si Miriam. Si Miriam nas unahan sa sapa. Igipaanod dito sa mother ni Moses ang basket, milutaw ang basket, nagtsabaw-tsabaw ang baby. Na unsang pagkaunsaa nga ang anak sa Pharaoh naligo man na ng panahon na po dito sa sapa. Dito miagi man ang basket ni Moses sa iyang tungod. Pagkakita sa anak sa Pharaoh, pagkakita niya sa baby, ingon ng Bible, nga goodly child, tanaw ng bata. Pagkatanaw ba, uy, cute kayang baby. So, gihimo sa anak sa Pharaoh, iyang gi-adopt ang baby, and then midul si Miriam, ay son ni Moses. Kidagad niya, ate, basta na kinahanglan kang mo nurse, mo bantay sa baby. Pagtanaw sa princess, uy, ang baby isa ka Jew, dili Egyptian. Uy, gusto na kong adapon ang baby. So mangita ko, mo nurse o mo amping niya, nga usapod ka Jew nga mother. Ate, nako'y kailati nga mo nurse sa baby. Nabalangga ka ng, sige, unsa man, Jew? O, Jew! Sa itawag ni ate. Ang gitawag ni Miriam, iya ragya pong mother nga si Jochebed. So mama, nakitaan ma ang basket ma, si Moses ma nakitaan sa princess, ma, ikaw ako i-recommend ma nga mabantay niya, ay lag-ingon ma nga ikaw ang mother. So dito si Jochebed, miss, ma'am, pwede ko mag-apply, mag-nurse sa baby. Tanaw po sa princess, okay, qualified. So, imagine, awang plano sa Ginoo, ang pagbutang man god ni Jochebed ni Moses gato sa basket. Motive pagpakita ba ni Jochebed nga, Lord, di na nako control, di na nako mahimo, Lord. So ako nang ihatag, Lord, sa imong mga kamot. And then ang Ginoo nag-prepare og something extraordinary nga di katuo. Si Jochebed nga po'y nagpadako ni Moses sulod pagyod sa palasyo. Ang di na-provide sa Ginoo. Pero simple lang gihimo dining Jochebed. Iyang gisurrender sa Ginoo ang dili niya control. Iyang gi-let go. You know, beloved, na mga butang nga lisod ki i-let go sa tong life. Sa mga parents, pag ato na og Davao, yung kumang, magminyo na ko. Ano, mo na namigwapong anak. Subako, makilatan ta. One of the fearful things sa mga parents, kanang magminyo na ilang mga anak. Ni-amen, di ba? Ni-amen? Kanang imo nang buhian ang imong anak sa lain na nga puder. Last month, nagkasal ko sa only daughter ni Pastor Teng Tikson, our guest speaker last anniversary. Only daughter lang gid nila si Micah. And during that time, nag-message na sila sa ilang anak after sa wedding, sa reception na. So, ingon sa Ate Janet, kung pwede pa lang sana di gid unta ti kabuhi anak. Kay nagdako jud ka, under jud ka sa kung care, love gid kiti ka, pero inaani man gid ang journey sa life. Di ba parents? Sugot ka sir? Puhon? Musugot jud ka, of course, pero ready na ka? Dili pa. Moingon si Isaac, Daddy, naaragides likamsur ang tinuod nga gugma. Daddy, magminyo na ko, Daddy, Mami. Isa na sa fear, pero kinahanglan ng i-let go sa mga parents. Kaya mo gini destiny o journey sa life. I-let go ni mo na, that means, Lord, ikaw na ang bahala. And dagang mga butang sa atong life, nga di na to mag-give up. Ang pagdagko sa itong mga kabataan, ang paghimo nilag dagko ng mga desisyon, one day, imong mga anak mo, himo nagdagkong desisyon. Mami, Daddy, Mapa, Nanay, Tatay, kinahanglan kong mo abroad. Doon kalayo man, dahil kalayo man, need sa kong work. That's one of the fear sa mga parents.
Maunsa ka didto, layo ka diri, wa nimo timplag kape, wa nimo hampol sa imong hubag, di ba? And sometimes lisod daw aton pero kinahanglan nato nang i-let go, ihatag sa Ginoo. And there are people who cannot let go also sa ilang past nga mga pain, failed relationships, broken dreams, sa ilang mistakes. Na mga butang nga lisod kay i-let go. Ang atong mga weaknesses, atong imperfections, ngunang hantod karon nag-struggle gapunta. Pero si Jochebed gipakita niya nga wala gyoy imposible. Once imong i-let go, i-surrender sa Ginoo ang mga butang nga dili gyud nimo control. Ug ang Ginoo nag-prepare, amazing kayo yang gibuhat. You know, Jochebed saw Moses more than a baby. She believed God had a purpose for his life. Daghang mga parents nga tan-aw nila sa ilang anak problema. Ano pagwa kagipagkataw kadaghan mo kalimpo upat ka buok. Di ba? Ingon na ba sa daghan daw kalimpo badlungon? May giusarap na ko kalimpo pud yun. Pero sa una bata ko, pwede dugangan, Lord. May pagwa kagipatawa ka, wa may ganahigin nga mataw ka. There are people nga ginales nilang value sa mga bata. Pero si Jochebed, ang tan-aw niya kang Moses, isa ka masterpiece. Lord, kung imong gipakataw ni nga baby aning panahon na Lord, naa gyud kay purpose ani. Every DNA nga ma-form, every baby nga ma-born ani nga kalibutan, nagi-purpose ang Ginoo nimo. Di gid pwede nga wa say purpose. Well, ang ubang tao maingon illegitimate ka nga child, unwanted ka nga child, wa mi ganahay nimo nga child. That's the opinion of people. Pero tubangan sa Dios, naa kay dako nga purpose. O di ni mo perform na nga purpose, hangtod di ni mo ihatag imong life so sa ka basket o gi-surrender sa Ginoo. Ang basket nagsimbolo, nagpicture out sa atong total surrender sa will sa Ginoo. Munang di niya ma-perform imong purpose kay hangtod karon, ikaw gihapoy nagkupot sa imong kinabuhi. I-let go, beloved. Ihatag sa Ginoo imong life. You know, siguro nakadungog mo na sa akong illustration sa isa ka tigulang na nga apuhan. Naa siya karaan king relo. Ako lang balikon for the sake sa akong illustration. Na siya karaan king relo, nihangyo siya, nak sa iyang apo, dadaw daw ni nak akong relo nak, papresyuhin nak ngadto sa pawn shop, nang displayhan nag mga gold, earrings. Pag adto dito, nibalik yung anak tay, 1,000 pesos sa ilang gipresyo ni tay, kay karaan na daw, niya guba na. Nak, palihog daw, dadaw daw ni nga to sa jewelry shop, kanang himuan ng mga jewelries. Gida dito siyang apo, nibalik yung apo sa tay, ipresyoan nilag 5,000, kay karaan na imuhang relo niya, wala na yung mga spare parts nga baligya. Ingon ang apuhan, last na lang gidnak, dada akong relo dito sa museum. So gida sa museum, kabalutaw sa museum, displayhanan sa mga antiques, karaang mga butang nga na significance. Pag abot sa museum, nibalik yung anak, tay, gipresyoan lag 500,000 pesos. Kay kini nga relo, wa na'y kapariha. Antique na siya, og naa siya'y nindot kaay nga significance sa panahon nga active pa ni nga relo. Yo, beloved, gusto na ko masabtan na tong tanan nga naay saktong lugar nga makita nimo ang imong value. You know, sa school, kung di ka bright, di ka valuable, right? Sa trabaho, kung di ka excellent, kung di ka talented, kung di ka manager, taas o position, wa kay value. Sa society, kung di ka dagkag credentials, kung di ka influential, kung di ka kwartahan, wa pod kay value. Pero ni Christ, usa ka masterpiece. Amen? Gipakamatyan ka ni Jesus Christ. Muna kung nangita ka sa tinod ni mga value, tinod ni mga bili, duol ka sa Ginoo. Munang tanang miduol ni Christ, tanawa daw, kings na iniduol ni Christ. Na beggar miduol ni Christ. Na Lazaro nga hugaw, pobre miduol ni Christ. Na businessman miduol ni Christ. Na buta miduol ni Christ.
Daghan na laing klase nga mga tao miduol ni Christ. Kay si Christ lang ang makahatag sa tinod nga value sa imong life, kay siya ang naghimo nimo. Amen? Muna ang pinaka-the best nga therapy sa depression, sa anxiety, kung nangita kag purpose and meaning sa imong life, it's okay to have money, it's okay to have job, to have good education, pero di good okay kung di ka muduol sa Ginoo. Duol sa Ginoo. Kung si Moses napay buot, gibutang siya sa basket, luuyan ako'y basket ang akong butanganan. Pobre kay ko, way nag-care na ko, gi-abandon ko, gi-reject na ko. Kung si Moses napay buot, pero kana di nga basket, nga murag abandonment tanaw sa tao, mao di iyang protection, o mao di blessing nga gigamit sa Ginoo. Amen? Again, ang basket nag-symbolize sa pag-surrender. Just give up your life. I-surrender mong life. O once you surrender your life to God, di pwede ang words lang. Di pwede ang paghilak lang. Kinahanglan, do na gyoy obedience. Amen? Nay action. Na ipag-lay down sa mong life, Lord, I don't know unsa akong value. I don't know na pabay nabilin ako, gihukasan, kuhaan ako sa kalibutan. Pero Lord, one thing ako mahatag nimo, ang akong broken nga life. Muna di gid makuha sa kong hunahuna ang phrase sa song nag-ingon, a broken life is all I have to offer, and yet it is a priceless gift to Him. Broken life ra magimahatag na to sa Ginoo. Pero once ihatag nimo na nga broken life sa Ginoo, isa na ka precious gift sa iyahang atubangan, kay maunay hinungdan nga gipatay, giluwaan, gikulata, namatay, gilubong siya didto sa lubnganan. So beloved, kumusta imong life? Kumusta imong kinabuhi? Ang pinakasolusyon dili kwarta, dili relationships, dili physical, material things, dili power, influence, and fame. Ang pinakasolusyon, si Christ. Bisan pag Kristohano na ka, kinahanglan ka mo surrender ni Jesus Christ. Amen? To all mothers, nako'y challenge sa itong mga mother, ayaw hunong pag-pray sa iyong mga anak. Ayaw hunong pagsalig, Lord, bisan Ginoo akong anak, wala pa na-save. Bisan, Lord, layo sila. Lord, bisan naa si bisyo, Lord, di ko mohunong pag-pray. Nagtuko one day, Lord, tandugon nimo ilang kasing-kasing. Padayon sa pagtudlo sa Word of God. Dada sila sa Sunday School. Tudloi sila sa basics sa Bible. I-love imong mga bata. Bisan unsa ilang status, ayaw og give up. Kay every effort nimo gi-count na sa Ginoo. Na kay purpose ang pag-atiman sa iyong mga bata, pero part na sa Ginoo ang pagprotektar, pagpadako ug pag-secure sa ilahang future. Buhata lang ang imong mahimo. Amen. Let us all stand, beloved. Can you please assist our mothers? Maghimo lang me of special prayer sa mga mothers. You know, you deserve a special prayer. Mothers, please come. Lola, mga auntie, mga tita. Yes, yes. I know, namoy mga silent battles, silent nga mga risk nga ginatake. But this time, pwede duol pa ta sa front. Duol pa ta sa front. And all the deacons, there is a church. Can you please come in front? Join with me, deacons. Deacons, let us lay our hands to our mothers. And all the church, we will pray for our mothers today. Atong iampo atong mga inahan. You know, watakabalo, basin mo, isa na ni, no? Watakabalo, kanus ata next time makapray sa ilaha. Let's close our eyes. Let's bow down our heads. Heavenly Father, we thank you for every mother you have given to us, Lord. Thank you, Lord, sa ilang mga sacrifices, sa ilang mga paghilak, sa pila kagabi, Lord, nga walay tulog, sa ilang mga hilom nga pag-ampo, sa wala nila, Lord, pag-surrender, pag-give up. Lord, gipray na mo strengthen ni Lord nga mga inahan. Uban nila, Lord, gikapoy na. Ang uban nila, Lord, daning kamot, ma-renew ilang strength. Lord, sa panahon nga ma-discourage sila, ihatag, Lord, ang kadasig. Sa panahon, Lord, nga dili sila ma-appreciate.
I-remind sila, Lord, nga valuable sila. Sa panahon, Ginoo, nga naglibog sila, Lord, ihatag nila, Lord, ang understanding. And Lord, sama sa paggamit nimo ni Jochebed para mataw o mapadako si Moses. Thank you, Lord, sa mga inahan po nga gigamit nimo, Ginoo, para mataw mi, para ma-discover na mo, Lord, among purpose. Ginoo, nagampo mi nga tabuni sila sa imong protection. Puna ilang kasing-kasing, Lord, sa kalinaw, tagay sila gugma, Lord. Lord, tabangi sila, tabangi mi, Ginoo, nga ang respeto na mo sa ila, Lord, mas mudako pa. Ma-appreciate sila, ma-love sila, Lord, labaw pa sa ilang pag-love, Ginoo. Naghangyo kog special blessing ani nga mga mothers. In Jesus' name we pray. Amen.